Hindi naman sila nagkaroon na ibutang sa kabinet. Hindi sila nang. Guys, tarawa guys. Aga sa kabok sibuyas. 113. Sa kabok. Gani kamahal na ang presyo. Morning. Karon ding adlaw adlaw Martes. Nja belated Merry Christmas ug advance po Happy New Year. Nja karon ding adlaw guys. Magkuha na ko sa ahong kuan resulta sa ahong kananay X-ray. Kay kinahanglan jud na guys ma-process agahang disability kanang di pa moabot og 2023 kay lisod na nagpadugay-dugazon pa. Guys, modong demer karong Don Emilio kay wa pa lagi makuha katong official nga result kay 3 days mo dyan day sa makuha anza. Modong na ming yeah. Ja, mingog bay na moron guys kay ag sila Alit ug sila si Alit si Aisa, si Tiri ug si Flora bito sila talibon. Ja. Jayahay miglakaw rong adlaw ug makuha galito na guys ang resulta karon mo ditso nami og tagbilaran kay para sinani hatod na isis kay wa man hag online guys agahang kuan kanang nay pag-apply sa ahang disability. Unsa guys para to siyo na naman ta datos kuan. Sanay? Ni kung sa luwi kay kasi pa mahawa na using ba daw may mukhang ulit pinapa. Isa man na si? Anak ni using ba? Anak ni? Anak ni using ba? Mura to si Tagso. Tagay na anak ni matag. Unsa man na trabaho sa sa tagay na. Tagay pa mahal. Sagbay luto. Sagbay luto do. Luto dari lakas bailong. Dari pa kanasud. Yes, sa Amis Terminal. Guys, sa Amis Terminal. Ari takat. Beda kan tricycle to. Pikas ta. Don Emilio. Oh, dito na naman tamo kita maglakor ta ta. Baksit ko naman mo. Guys, grabe pamasahe ko ng 100. Terminal to Don Emilio sana all. Grabe jud guys. Subay. Ay na lang lagi mama. Kisa dito driver to tricycle. Ano to sir? Ha? Ambassador sa van. Ambassador sa van day. Manad mo ganang yana. Sikat pa sila. Di wa man kaya, wa man ka pasensya na di man ikaw. Wow, ni di man tanang driver yung lana pero nasumot tas 100. Dahil 100 terminal to. Wow. Meron sa gikan ni o Don Emilio. Tingnan ni Don Emilio dito sumigag na guys. Gani kami to sa video network tinda. Alauna na kape na kami kakaon kay. Dito lagi mi guys. Anda. Kami panuto alauna na hapit. Kami ka panuto dito sa among suki among kananas likod kana dito lamig kasukan anano nay suwa. Para naman siguro. Magdo na lang tanan. Ang pagtawag magdo.
Dada mi dari guys, nagsubay-subay mi. Tao ro naglibog kog bisag gika ng panggawas. Oh, bigtag tao nagana anja. Dali bis makdo dia. Ya. Lapay ra mi dali. Matabang ra ng gutasan anja. Kuan. Dari tao sud. Ano nito ni kanila lapay ra mi. Sabi dari og ma kanaan. Sana puta. Besar nagsugunon ng katasa. Kanang tagkalamay day. Hey. Kanang tagkalamay day. Asa ka kakalamay day? Kakayong tagparalis siya na. Ha. Hari na naman mi daris kuan guys. Ya. Tara dia. Tagkalamay. Tara. Tara guys oh. Tatakay mo picture sa dran eh. Guys ya. Mga tagkalamay dia. Katuas kalamay yun. Sunda. Asa lagi terang ano? Alvarez? Apa kamu terus siap? Hah? Yes. Musik kunog series. Mura magpalit og series. Musik kunog series. Kaning kuan sa startan ko. Oh, magkaan tagpaan di ay. Asa man? Ito man. Dalan kan kay wa pay kuan. Nakanagtawag makdo. Namis makduan naman yung kaon. Tuntas na. Dito rami ning kaansan sa tunak. Albars day yun ay manok po si John ja. At katasa naman lagi di man lagi may makapila po dito sa Macdo kaya ang mga tao murawag na. Karon pa siguro na baguhan siguro panahon ba nga wala pandemya ja. Murag paminaw na nagawas sa kasutanan. Ja guys, dana dami dari sa kuan na. Hotana das bus stop da. Dami sa bus stop dari kay musakay nami padung na pud ni Valencia. Grabe ka mong lakaw ubay hagra Valencia. Dito ni Valencia guys kay mag kasi may mag pasuhol day siya sa kuan. Kanang pasilo ni Jaag mga tao dato nga nagtrabaho sa kuan kanang nay. Dijang siwol nga panahon man natong karon ja. Kay pan man lagi kuno kanang wansa naka pasilo dia sa kuan kay Pasko. Karon di dyan ang pasildohon. Guys, yung na Meo Garcia guys. Garcia nang sana pagkakot yung Valencia. Guys, kami sa Valencia. Ha? Saan naman? Ito naman nagpatrabaho. Ha? Hindi man kayo babae ito? Oo. Kita naman ko naman. Kanang kapmurami nga. Oo. Hindi mo kapmurami nga. Ayan ko. Ano mo? Bisin ko ka. Aso ko po. Pangali ka vlog ya. Naka-video na kada. Ano pa karon? Lato sa mga asawa. Ha? Kasi tahap dali. Ha? Tahap ka vlog ko. Oh, ikso nga karami? Ready? Mo, ikso man naman naman. Mo pakumangkon? Ang anak na. Ay, mga anak na. Matay. Wala ko kayo ba? Kawain mo. Ako naman may kuyog ng Tagalog. Ako yaya man to. Yaya to? Nagatong isang bay.
call pa niya. Wala diya sila ba? Tuwa sa Puan. Tuwa sa Cebu. Hindi ko nga biya sila. Florame. Sa, di mo na yung mama? Confirmado na yung mama. Sige, dapat. Sige, salamat. Kuang nagpasabot lagi. Di pwedeng kuan. Talaga. Ang tagal sa kuan nag. Amo mo na natuan sa trabaho. Hindi mo gini amo ang kana pantay din man na para di ka magtugon mo dare. Para ang iban dira nakita na are mo na nang dirahon. Ito so arang nang bugata. So halos di ka niya madaog mo nang kare. Ato na po nang ato na sa dang itiunay kay aron. Dili na do na siya magbigay. Ya, ini ini begini na mau di Nakuha na din yung kanta-kantang Christmas Eve mo. May baka? Ano? Apa mau mana kuan na dare? Sandal silihay. Moments later. Eh guys, masong gabi, idea na jud mi gikan sa among biyahe nga tulog ka lungsod. Ubayag na og Valencia. Nja. Namalita dai mi guys ganina nagrabig tao ko kay bawli sa tugikan tong tawanan grabe man sig daghan tao. Ha? Na transport ang ali gunting. Nja halos guys magaan mi McDo mi kakaon. Yi nabunta sa mi laon na naman ni nani utos mi dito na mi utos daplin kay. Di na may makasud sa McDonald's kay grabe man sig tao. Hindi, uy, masama ta. Gusto ng biskuit at eme. Hindi guys, palit na bidahan sa among lutong parang New Year kay madlag ni mula ka mga wala ka nang last hour na ba sa December kay mga tao da na murang sila murang nag-zoom. Siyot na. Wala guys, among karton. Among karton pero so dani guys. Now, hindi makita nila na. Ganda rin. Naog na kung hindi na makuha nung sumangkaan. Hindi na naog. Sasa. Ano na itap? Kadang karto sa sudan Ning diaper. Kang militang diaper guys, ganda. Ganda ning kang kuan. Ganing kang imi ni guys, gasa rin daw ka mga bata. Unsa rin daw ikatugdan ni mga bata. Uy, kaniyog mo, aliyan na ugis yan. Giblang pa, likod-likod. Kaya guys, ilang yan sa. Ilang yung mga biscuit guys kay. Mami pamasko nila das ko. Ang dagang biscuit mga bata na. Nani pa naman, Temes? Nagkaroon ni kagibet biscuit. Kanton na. Ay, kanton din Nandun.
Hindi na naman ang iban pang hinalanda ng iban doon sa guys. Kaya kami mga tutulia pang bata ni. May mga tambaw sa arthritis na. Kani guys, gasa ko rin ni Turami. Urami. Lo, gasahan na sa kanimim darig mga. Kuha nang liso-liso. Ani, dyan ang ipalit para ko ng flurami. Grabing bataan na. Diyan guys, marat ko dati na rin karni doon. Kaya mauwa na natin karni. Diyan ko, andi ay ko. Tanawa guys. Aga sa kabok sibuyas. 113. Sa kabok. Ngani kamahal na ang presyo. Dak ang gipalit, ang gipalit asan mo. Sayang. Kani gipalit na guys kay magluto mang kog beef steak. Mara na. Ag sibuyas ang gagmay. Agapat kabok nga ra na sa gagmay na. Pergaba gazan. 70 pesos. Gapat kabok. I-times og pila. 70? 78. Tagapat kabok. Wari 20. 20 mga. Kung na mo ni ang presyo sa panakot karon makakuan kudap. Nay. Ate may mga guys. Hello. Di na kakita siguro nang Hindi na naman na may pakita rin among sa among kuan kay karon di amo ni kamong karon ni. Bakal freezer. Palit lagi si man sila eme. Para nimo. Manong Ang naghalang sa tang floraming kasa flor, ang naghalang kasi imong kasa dari flor. Namunit taga sa pang bata flor. Na, di bubot. Para mo na turami ang bubot. Asukal ang malak, ano na yung asukal. Pinagino ko sa Umiling. Na guys, kaya di na namot alam mo sa mga sundari ibang kay mga kuan na mga gatas panginunan. Mag-gagawin ka? Pa. Dada guys, naroon ko i-share ninyo kanina sa kita mo sa nauna ng video na tutubay na bugot-bugot kay paningnan may 100 piece. Pamasahe ko no guys sa terminal sa Don Emilio padong sa terminal sa Ubay padong sa Don Emilio 100 pesos. Matong na ang video kanina nasuko ko kay dito mabang niya na. ang murag na ilad na pag mis pamasahe dali man kag terminal to Don Emilio 100 dun sa sungot ko kay unsa na naman gazagway ka pamasahe ag minsa kay dito kay ato sa ospital. Napasan na ipangbutos na. Oto guys, pero ang driver amo sa gitag 100. Dito ko. Kay si Mim kay imong musugot og gitag 100 ang driver guys. Mo to gitagalan mo din namo. Kaya mga may gibong na pamasahe. Pero nasungot ra ko kay natungnan pa kadto way kwarta tong minsa kay dadto nga gipaning lagonan ang nuod sa. Wala nga di ko sad mangilad. Okay, Pasko na pagpa-over na pamasahe. Sama ra to guys, sakang salamat. Kaya taas na yung video. Like ko sa Remilita. Karibo tayo special. Ay, pwede na mo dani magsabaw manay. Kamali. Di, kaning baboy. Suwa ni tatay. Sabaw ni kaning. Ito ano ko. Buka na ka. Baboy. Ano tubig? Talaga itlog at eme. Yun mo na. Ano pa ignog? Lala paghahuli alin na. Meka. Ah. Tapi Meka. Buros na dali. Mas maikan buros ito. Pabrihan din sa nay. Di pa kayo dito. Wala kang ipo sa rindong. Bilisan! Dali, ipayin sa ipo sa rindong. Kuronindo sa yan. Yan, dali sa kabag. Yan mga Pagkaan. Nakanak po. Pasko. Di na Pasko na. Ano na? Nalisan, indyo ko na. Indyo lang masala na. Karoon na ibutang sa kabinet. Indyo sila lang. Meka. Pagkaan, indyo man dyan yung mga stick-stick. Meka. Alam niyo Meka. Ang kuwan sa binit nay. Dali kita sa mahog. Japay mais na. Japay mais. Ang pinarito nga sila dito sa mga bugamay. Sa tayo, kasi ganag sinabang baboy na. Sinabang nga bukit ni Ogma. Di po ka nagaskarne? Lamang kuhan. Di madani. O, tayo kasudlan ka na pa yung panganan ni nitong ice cream din eh. Kung sa mga gas kami nakabog mo makay. Aramang tunawag. Kulkulag. Ato lang, hindi mamusiko sa itong freezer. Doy, pagkaan na doy. Galit kami sa. Hindi na doy. Sana ako na doy.
Pagkuhan na, is that yung barbecue doy? Suka na magluto doy. Sige na, classmate. Ya para ba dyan, ha? Ya, masusunod. Tulad David. Di, pag video na, salamat ni Kuko kay. Tingnan ako ni palit para di mo. Nga nga to. Katungkuhan tayo Mickey Mouse na buhay. Tagilangga. Ay, sa gipalit. Sana, nabubog na naman na. Lime. Ato ka dito, ato ka dito. Hindi ko na rin. Panjus. Di, ka na karain mo. Anus ani sa nilutuon na sir. May Terus kita binti dah. Spire din di pa rin. Dili, uy. Kubra na ko ba? Ha? Kubra, pwede po. Magandang na David. kubra. Magpuntan ko ya Kubog ko David. Katub. Magkubra pero may nagol. Oh, mas nadaot ng atay. Kubra ka. Indonesia.